Tanang mga maayong butang, nagtagana mo sa matag usa ka na mo isip member sa imong family and part of the body of Christ, which is the church. We thank you so much, Lord, na wala mo bitago yung mga butanan, na ipakita mo yung pili mo sa full picture and even the functionality ug ang responsibility sa matag usa ka na mo. Nangayon ni ang nimong balang Espiritu will once again be the one to teach each and every one of us na dili ni mapakyas sa pagkadungog, pagsabot, o iba sa tanan. Enable us, Ginoo, na amo rin makinabuhi o mapractice. And knowing who we are in you, in Christ Jesus, kung kinsa ka nga nilukat ka na mo, Ginoo nga nahimong tao, nagpuyo o perfect na kinabuhi, na matay, kung sa musala o gilubong, ug nabanhaw aron matagaan buhi nga paglaom. Amahan, through your Son, doon namin access. Pwede ni makadoon mo anytime. Because of that, wa may rason na mupakyas sa pagsunod kanimo. Lumasa na your spirit is upon us. Mong the more na wa may rason na mapakyas kay ikaw man ang ulihok sa among kinabuhi. Gamiton mo lang ang among mga hunahuna, kasing-kasing pagbati, kamuti, and everything in us na mahimaya ka ngayon. So Father, we just come before you in awe and reverence and asking you to forgive us kung among pagtuo. Wapag ay hapon masolid namin. Ginoo, you want us to look good para nindot ka tanaw. Kung sa diyang nindot tanaw na usa ka tao, labaw sa kanan ang Diyos. Buday kayo ang makatawa. Kaya kung dahil magaling nindot na na ang mga artista, kung sa pagkakabay, ikaw, Ginoo, na you are altogether beautiful, wonderful, awesome God. Give us that awesomeness when we look at you, even in our thoughts, na among espiritu, ubang sa imong espiritu, makapakita ka na mo, unsa ka kang nindot, unsa ka kang nilig, unsa ka Lord, why word na maka-express, unsa din ka din. My Father, dili musalig na sa mga kawalin mo. Kundi musalig kayo dito naman. Misalig ni, narinig pulong malugwa sa kong baka, dili pulong sa tao, pulong sa Diyos. Kung isalig ko, ngayon ipaabot sila kasing-kasing ng tuko, musa, mubag ko, mupalig-on. Kaya nga mo kasing-kasing Ginoo, imong gitagana, aron imong pagapuian, harian, aron ikaw kayo, mailahan sa daghan ang mga katawhan. Whatever way we fail, you forgive us, Father. But, O God, don't allow us to continue in that failure. For doing so would mean we don't truly know you. We don't know you as our God. Father, we just entrust our time to you. And Father God, we give you praise, glory, and honor back to you alone in Jesus' name. Amen. Our title is The Picture of Being Joined Together, Built Together, and Rising Together as the Church of Jesus Christ. And you can see here that the Church of Jesus Christ began in the book of Acts, manang part 1, tanaw ini. Mo, arita natin sa book of Acts instead of book of Ephesians para masabtan na ito niya. Kinsa taas sa church. Kung sa'y gimuha sa Ginoo, kung sa'y angay na itong gimuha doon, isip mga simbahan. Okay? Pero ito na. Like it, naman. So, tanaw na to, Acts chapter 2, verse 42 to 47. They, I want you to, take note sa kanang word, they, ang mga katawhan ni na nagtapok, okay? Ang simbahan ni. They devoted themselves to the apostles' teaching, and to the fellowship, to the breaking of bread and prayer. Everyone was filled with awe, and many wonders and miraculous signs were done by apostles. All the believers were together and had everything in common, selling their possession and goods. They gave to anyone as he had need. Every day they continued to
to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to the number daily those who were being saved. So, atong isayon, nagtapok sila kanunay, una sila yung debosyon sa pagtulunan sa apostoles, o sa pagtapok kanunay, pag-fellowship, o sa pagpampo. Daghang mga milagro, ilang na sinati, yung mga signs and wonders ng ibuhat sa apostoles, kanunay sila na magkatapok. So, together sila in everything, sa sa mga possessions nila. Meet sila together sa temple courts. Mag-break sila bread together, pagkanunay sila magkaon. Sincero lang kasing-kasing kung magkaon sila para magkaon. So, walay namintaan silang kaon. May nabitsyon na naging sa buwan. So, tungod ni Ana, na nindot ang ilang panaghiusa, isip magtutuo, na-attracted ang daghang makatauhan. Manang makita na to, na added to the number daily ang mga na was being saved. So makita na to, this is what it means to be joined together. Manang picture sa kanang joined together, ta isip tagsa-tagsa ng buildings, tagsa-tagsa ng templo nga gipuy-an sa Banal nga Espiritu, nahiusa na ta with each other, build together, join together. Di man kita nag-build sa akong kawalingon. Bago na kang tao, correct? So bago kang tao, na arkitekto o engineer na nag-umol nimo na mahimo kang hiusa sa tanan nga niingon na nito sila ni Kristo Jesus. Umo na nito kung ako ikaw tinuray ka na hiusa ni Kristo Jesus o siya nag-umol sa imong kasing-kasing o kunahuna o gibag-o na niya, then there should be no sin. Way sala nga masigi og divide na to. Ang problema sa simbahan, daghan kayo masigig sala. Kung daghan kayo divisions, daghan kayo mga palpak. Mga gibuton sa Ginoo, mga palpak, ano man, wala ang total devotion, wala ang tinuray na pag-alagan, wala ang tinuray pagigugma sa Ginoo. So para na kung gikitagaan ka og mga responsibilidad sa Ginoo, tinud-up. Kung dili, muna lang ka. Kaya sa Ginoo, so kung ano ka ito man ang paaboton ang mga bunal. Na ang Ginoo, gidesign man ta, na nindot ka tanawon. Ikaw mismo nindot ka tanawon. Kaya it's not about external things na laga ng pagwapa yun ka, nag-make up yun ka, kitagsminila, etc. Bakit kasing-kasing? Christian ka? I don't think so. Nindot kayo kung wali din ito ako nagkinabuhi. Pastor ko? I don't think so. So parang ako kung nagbinuang ka, kung di ka nagkinuod sa atong pag-ila ni Kristo Jesus, di yun ta ngayon, step down na lang ka sa atong mga binuhat ko. Because in the first place, wala kinala ng Ginoo sa atong tawag. Wa siya matinanglan nimo o sa bisang pinsan. But, ganahan siya, apil mo. Apil ko. Apil ang tanan. Ganahan magpinood ni ila niya. Nga nito tatanaon. Nabaginikanan. Nagsila rin nito tanaon. Nga mga anak, buligit, bati kayo. No, yan nahan. Gapa kayo. Yung papa, anak. Yung anak, yung gawin. O, yung mga ginikanan, batasan sa mga anak ko. Yung mga batasan. Ano ba? Because ganahan yun na maliwag yun da. No, ang atong mga anak, maliwag yun na to. Kung ganahan ta maliwag na to, sa mga labi na sa mga maing butang, what more about na kita gitahasan man ta, kitahasan ta sa Ginoo, na masangyaw siya, makitaan siya, nalindot siya. And that's why God never cease to discipline any one of us. Kung maliko-liko ka. Naman ang kamo, maginikanan, ayaw sa buo. Darang sa inyong big mo disiplina sa inyong mga anak. Kaya kung disiplina ang Ginoo na to, ano yung disiplina sa inyong anak? Are you greater than God? Mas gamanan pa ka sa Ginoo? O ang imong bumaba sa inyong mga anak, mas nindot pa ka sa Ginoo? Hindi mo kang disiplina. Because discipline is the other side of God's love. And para na po, discipline is the greatest expression na love ng mga tao. Na imo di siyang luwasong sa sigig buhat sa sala. Imo di siyang i-turn around para mahimo siyang maayo o himpit na tao.
nga makahatag dugo himaya, dungog o himaya sa inyo. So, ang pangutana ani, kinsa man silang they, mo ni sila ang nangminaw sa first recorded preaching ni Peter. Muna akong makita sa Acts chapter 2, beginning from verse 1 to the last, para makuha na to ang context. Kaya basa man ta sa line N. So I would like us to read chapter 2, ang basahan sa cebuano, gikan sa verse 1 ngadto sa 41. Sa pag-amot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit ug sa kalit may hugros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug nilukop niini sa tibok balay nga ilang gihipungan. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa ka diya. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo o misultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa pagsulti kanila sa Espiritu. Dito sa Jerusalem, neto higayuna, may mga Hudiyo nga reliyoso kaayo na gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkanungog sa mga tao, sa kabanha, nanubok sila kung natingala sila pag-ayo. Kaya tagsa-tagsa ka magtotoo, nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Musa sa dakong kahibulong o katingala, ingon sila, dili ba kagalbiliya man kining mga tawhana? Ano nakasulti man sila sa ating tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi ka nato, may mga taga-Partiya, Media, Ilam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypto, o sa mga dapit sa Libya, o sa Syria, ang uban nga nato taga-Roma, ng mga Hudiyo, o mga dili-Hudiyo, nakabig sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Kung may bibilang pa ka nato, na taga-Krita, o Arabia, apan bisan pa ini, kitang tanan, nakadungog kanila, nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, may tungod sa katingalahang mga butang, nga gibuhat sa Dios. Kung sa ilang katingala o kalibog, nagpangutan ay sila. Sabay na hulugan ini, ang panauban, nagbugal-bugal, nag-inon, mga humbog kining mga tawhana. So, ato makita din is, Pentecosto, nagtigong ang mga magtutuo ni atong dapita. Kung atong makita na kining mga tawhana, in chapter 2 verse 1, makita mo dyan sa chapter 1 na kani sila, there are only 120 of them nga tinuray na Christian ng dapat. So kaya imagine ka, this is Jesus Christ, God, na diha sa unod, diha sa katao nga lawas. Nilingig kayo ang preacher, the best preacher. Why makapildi niya? Bisa mo sa ka mga shot ko na kunahuna katong mga magbabalaon ng mga pare na i-trap siya para nasla ika-accuse niya. Was lang mahimo. Niya daghan kayo, nanubog niya, daghan kayo ni duon niya, daghan kayo ni sigsunod niya. In fact, bidawat siya itong isulod sa Jerusalem, ganyan sila, hallelujah! Mao kami ang anak sa Diyos. Son of the highmost God, na manuman, pagkamatay din niya, pila na nila yung tinuro nila niya, sa Bible. Ang pilang apostolos niya. So, mao ni sila ang nagdakpok o ang Espiritu Santo sumala sa saad sa Ginoo ni abot gayon. Kini siya ini kalakaw nako na ang inyong comforter, na ang inyong sa ng friend, ang inyong ako Espiritu ako bilin ninyo to teach you and guide you sa inyong pagkabukaton. So, taong fire, unsad sa matag usa. So, it was really a great makayong kusukeng hangin, bang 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 na sulti sila pinulungan na lain-lain. Mention ini daghan na pinulungan. Partiya, Media, Ilam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypto, Elabena, dapit sa Libya, do sa Syria, taga-Roma, Hudiyo. 12 languages nagsulti ay sa tagsa.
mga Galilean sila, cebuano sila, imposible doon ay mag-Chinese, mag-Spanish, na mag-English, na mag-Swedish, na mag-Norwegian, o mag-usap pa na din na Japanese. Imposible kayo, labi na kayo, wadi katungkol pa ng mga lugar. Isulti sila, the miracle was, tagsa-tagsa nila, nagsulti lahat, pinulungan sa speaking of tongues. Kaya, naiuban, naglugar, uban mo, sa tubig, sabot, anong ilan mo So, si Peter karon ang may barong. 14. Unya, nitinog si Pedro uban sa 11 kaposteles, o sa makusog na tingog na iman kanila. Mga kaigsunan kong Hudiyo, o kamungtanan nga niya sa Jerusalem, mamatian ninyo ang akong isulti karon. Dili mga tawanan, dili hubog, sumala sa inyong ginahuna, kay alas 9 pa man karon sa buntag, apan mao kini ang ingon ni Propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton sa katapusan mga adlaw, nagingon ang Dios. Ibukbuk ko sa tanang katawan ang akong espiritu. Ang inyong mga anak na lalaki o babae, magsulti sa mensahe sa Diyos. Ang inyong mga batanong lalaki, makakitag mga pananawon. O ang inyong mga tigulang na lalaki, magdamog mga damgo. Oo, bisan sa akong mga ulipon, lalaki babae, ibukbuk ko ang akong espiritu niya itong mga adlaw. O magsulti sila sa mensahe sa Diyos. So makita niyo na ang mga katawhan, tinuray katawhan sa Ginoo sa mapuno sa Espiritu Santo o sa resulta nila, magsulti sila sa mensahe sa Diyos. Mag-prophesy sila, makakita silang visions, makadamgo sila, babae o lalaki, makasulti sa mensahe sa Diyos. Naparang ako rin sa siya na biliran mo ilingit ang babae sa puno sa mga babae, nagharap doon siya makasulti kung may lalaki nga mo barong. So muna na, i-believe na mga kababayan na mahimod yung pastor kung wala yung mga laki na magpagamit sa Diyos. Yes, God created man, na sila ang leaders, pero ganahan man sila mahimong sayang. O kita man ang ilang himong call, dili ang mga babae mahimong mubarong, labi na sa mensahe sa Diyos. Yan, ingon pa padayon si Pablo Rini, si Pedro Rini. Mensahe sa Diyos. Baghimo ako mga milagro diha sa kalangitan ng Ginoo. Kung mga katingalahan din sa ita, adunay unyay dugo o kalayo o mabagang aso. Mungit-ngit ang adlaw o ang bulan mahimong mula sama sa dugo. Sa dili pa mabot ang dako o mahimayaw ang adlaw sa Ginoo. O ang musampit sa ngalan sa Ginoo, maluwas. Isulti na nilo sa nasa nga sa inyo na ito, pag-asa. Ang bulan may mong pula, tama sa dugo, para na-preview na ipanyan yung maong kinakarunan, tips, diba? Sino to, karol na pang buwan na? O pa na? O pa na, o. Glimpse sila na, patanaw lang tayo, kalig-lig ka sa Ginoo sa grabe din ng buwan, siguro na nagkapuwa, mura na lista. Yaw na po mabot ang adlaw sa Ginoo kay hapit na. Yaw ang musampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ito kita sa Ginoo na ang iyang Espiritu Santo maoy mo bihog. So everyone na tinuray na magtotoo, please listen to this. Kung sa pagdawat nimo, tinuod ang imong pagdawat sa Ginoo, imposible na di ka mausapan. O imposible na dili ka makasulti sa mensahe sa Ginoo ngadto sa uban. Imposible na di ka magamit sa Ginoo nga maghimong mga katingalahan mga butang. So kung usbon ka sa Ginoo para ubanan ka sa mga signs and wonders, mga miracles, then mo tayo mo. Kung usab ka sa Ginoo para mahimaya sila. Butapot pa sa lamin nabi. Mapanahon na kag kung sa insakto o sa maayo kanunay sa mga desisyon. Sakto dili. Bisan sa mga situation, sa sitwasyon. Makita na ka kanina tatak. Ano na may mga tao inanay, ano mga tao nga murag ay lalakit ang murag kabayo ka na rin. Nabisag ka na gani wa sila, wa ka maibaw sa ilang buhaton. Kung dili man makamuna. So muna ako more and more
kita mo dawat nakitaw, ano hindi man kay ko kabantay, nga sayop ni, or sa mga butang, ipakita sa ako. Marbag, life is a problem that you need to solve every day. Sa imo lang arrangement daan, mag-arrange ka o sa ka mga butang nga, upside, ngayon na rin mo, solve din niya, arrangement din nila na bang, dira lang mo anywhere you go, niya, lingkod mo sa gasa, so, ako ba, naganahan mo lingkod sa tubangan, makasun. Mag-gali naman ang tanan, wala minang ko, di-ali na. So, simple na arrangement, pero why ka alam, nabang ginonin ha? Nabang ginonin, wala. So, mga butang ang migsuna na, I really believe, ang imong mind sharp, ang imong mind ka na makakita sa kadaghanan nga wa nakakita ang na. Kagets ka? Ang imong mga desisyon is klaro, nindot sa gana, ang desisyon nimo nindot yun o resulta. So, mo na nga, lingon si Pablo, si Pedro palighin nga, o mga taga-Israel, pamati ka mo. Si Jesus na Nazaret nun, usa ka tao kang sa Diyos nung otoridad tinaw nga gipadayag sa Diyos diha kaninyo pinaagi sa mga milagro o sa mga katingalahang butang o sa mga ilhanan nga gibuhat sa Diyos pinaagi kaniya. Kamo mismo na sayod. Niini kay dinhi man kini mahitabo. Ang Diyos sumala sa pagalingon niyang lara o pagbuot, bitugyan ka Jesus manha kaninyo. Gipatay ninyo siya pinagi sa pagtugyan ninyo kaniya ngadto sa mga makasasala ng mga milansang kanila kaniya sa Diyos. Apan gibanhaw siya sa Diyos ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon kay dili man siya kapugnan sa kamatayon. Kay sa David niingon may lumaw kaniya. Ang Ginoo nagunakan may kanako. Naguban siya kanako aron dili ako matarong. O tungod nini magmalipay ang akong kasing-kasing o ang akong mga punong-puno sa kalipay. O magmaala, umon ako, bisan to'y mamatay ang akong lawas. Kaya dili mo mandiyaan ang akong kalag dito sa hadis sa kalimutan sa mga patay. Dili mo itugot na magdugta ang imong pinili. Ipakita mo kanako ang mga agianan tayo sa kinabuhi. O pinagi sa imong pagpakitubat kanako, ako upang puno sa kalipay. Mga igsoon, isulit ba ninyo sa walay pulipon gayon ang may tungod ka na bed na atong katibulangan. Namatay siya o bilubong ang diyang lumanan na niyapatin hinghato karon. O siya, usas siya ka propeta o nahibalong ang Diyos nanumpa sa pagtuman sa iyang isa na himuon niya hari ang usas sa iyang mga taliwag. Nasayo ng daan si David o buhaton sa Diyos. Busa naghisgot siya may tungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ihon. Wala siya biyay dito sa hadis ng iyang lawas, wala nga dugta. Ibanhaw sa Diyos ni kining baong Jesus, ug kaming tanan mga saksi niini. So si Peter nagpamatuod na bisan si Haring David usa ka tawo nga gitingala, girespeto sa tanang mga Hudiyo. Pero naunsa man siya, nadugta iyang lawas. Pero si Kristo wa gyud nadugta. Okay, wa man gud kay kinabanhaw man din siya. Amen. O labaw sa tanan, isulti siya din nga nga siya yun ang Ginoo kami nakakita ni witness ni sa iyang pagkabanhaw. Labaw sa pagkabanhaw ato nakita natin domingo nga witness sila sa iyang transfiguration sa iyang pagkausap sa panagway ipakita sa Ginoo o gikubo niya iyang tawhanon na lawas o ipakita nakakita ang dulog Peter, James, John, na Ginoo siya sa iya yung pagka-Ginoo. So, ano siya din higiban? Okay. Ang Ginoo may sa akong Ginoo, ay si David mismo wala mo kayab sa langit. Apan mingon siya. Ang Ginoo may sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod himon ko ang imong mga kaawan niya imong tubanan. Musa ang tanang mga tao sa Israel, hinahanglan nga masayod gayot nga kining mao Jesus nga inyong gilansang sa krus. Himo sa Diyos ng Ginoo o Mesiyas. Peter ni declare nga si Kristo mao gayon ang Diyos nga Ginoo o Mesiyas. God who is Lord and Savior. O sa pagdalungog nini sa mga tao, daw gikumot ang ilang kasing-kasing o gina nila si Pedro o uban pang mga apostoles.
Maigsoon sa may among buhaton. So natandog ang crowd, nautana sila sa buhaton. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo, kinahanglan nga maghinurusol o magpabunyag sa ngalan ni Kristo aron pasayloon ang inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa sa Diyos nga mao ang Espiritu Santo. Dahil saad sa Diyos alam man kaninyo o sa inyong mga anak o sa tanan nga tuas sa layo ang tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Diyos ngadto kaniya. So may igsuonan usa ni kamuputang. Ito ka ni Jesus Christ para nako magpabaptize ka. O ang kay duha ka ordinansa ra, duha ra ka tulumanon na klaro kayo nga follow up sa imong pagdawat ni Kristo. Magpabunyag ka, kaya imong ipakita na hiusa ka ni Kristo Jesus. Namatay ka pagkatao, buhi na ka. Ikaduha, magpa-disciple ka. Kaya sa gingon ni Jesus Christ, Matthew 28, go and make disciples. Dili ng pastor, ginang tanang Christians. Go and make disciples. Bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Correct? So, ganahan din mong pagbautismo, di mo kinala magbuhat, kanus ang baptism ninyo. Kinsa ang disciple ninyo, may mo baptize ninyo, quiet picture na nagbabaptize na mo para makakuha mo certificate sa inyong baptism. Kaya daghan na siya o mga document na siya. Mao na inyong magamit sa inyong bangkong kinabuhi pag matuod usa na jud ni Kristo Jesus. So, para nako, these are the things na kinahanglan natong pagabukaton. Pero para sa nako, nadaan sa mo at least 3 months to think about sa imong pagdawat sa Ginoo. Kaya every time imong dasigon kung dadon ang tao na mag-disciple siya ni Jesus Christ, ano na nimong makita na matungadi, sasabot, o sa iba, kadaghanan, minagintong nga, pa-disciple mo naman minagintong nga. Okay? Kaya sa pa nagpa-disciple ka, magpa-umul ka sa pamangagi kayo sa Diyos. And by the way, one lang ko ninyo, by September then really, humanina, may conference ka ron, kuan sa inyo na ni, mag-discipleship ko din every Friday. Ako enjoy na ang prayer meeting o ang discipleship. I know it is for those na walay eskwela, walay trabaho, but kung inangkas mga kabataan ninyo, na ay nag-disciple ninyo. So, ganahan mo ang inyong kabataan, malikon sa Ginoo, push them, or alasan kung sa, kaya mong ikusi, kung hindi allowance, kung hindi ako sa discipleship, ay alasan. Tell them the importance sa pagka-estudyante sa Ginoo. Kaya kung kita mag-push nila ang eskwela, para na sila may kinabuhi, mas lindot pa nilang pag-eskwela sa ilang pag-enroll sa University of God's School. Ganun mo silang estudyante sa Ginoo, hasta ka, so sa grade 1, mas pa yung kinabuhi. Okay? So malang na akong dalikyat na announcement. So, niyong pag-isip Pedro din nga, saad ni sa Ginoo nga maluwas mo o bang inyong banay. Bisa pag-asa ka kalayo. Muna, naghatag si Pedro, daghan pang pagpamatuod kanila o giagda na naingon. Luwasan ninyo ang inyong kagalingon sa silot na ipahangkang niining daotang katawhan. Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe o nagpabunyag. Pila ka buok? Mga 3,000 katao ang nahitugang sa pundo sa mga magtotoo niyadtong adlaw. Kung mainiton silang mipadayon, mainiton nga mipadayon sa pagpamati sa mga mitudlo sa mga apostoles, sa pagpakisindurot uban kanila, sa pagpakigsalo sa pagpangaon o sa mga pag-ampo. Sumaw na rin ang ato teksto. So, magsunan, ang ato karon na nakadungog ta mismo sa wali ni Pedro. Nga nibarog siya because he was filled with the Holy Spirit. I would like also to go sa pag-umo sa Ginoo sa simbahan ng Book of Acts. Nga nato makita how God built di umo niya, gituko niya ang iyang simbahan. Kung iyang
join together ang lain-lain nga mga individuals, isip simbahan o iyang iba tubo. Di lang tubo in numbers, ang matag-usa nga building, matag-usa ka tao, matubo ka sa imong pagtuo. Kung wapa ko'y nakitaan nga tao nga nitubo sa iyong pagtuo, mawala sa manindot yung ginabuhi. Kaya ang tao, kung di na ka mahigot sa imong pagkamakasasalakin ni Adto, kung ang imong pangunahuna, imong pagbati, usa na sa Ginoo, gusto pa na Ginoo, bati ka na, dili? Bati, dili? Nindot. Ito bati? Nindot, di bati ka na ng Ginoo. So kung nahiusa ka sa Ginoo, may musa ka, nindot na nga tao. Kanya, kung manindot ka nga tao, dili lang kay ang imong appearance manindot, kundi ang imong kasing-kasing kay from the heart, mugawas unsay nindot, kung na makanindot sa tao. Amen? Usa man daybot pasabot ni Anang sa first ni Jesus Christ sa Peter, Matthew 16, verse 18 and 19. Naningon man si Jesus nga, I will build this the church. Si Pedro ba yun, anyang gamiton? Si Pedro ba ang iyang gamiton nga na magpundok o maugmad ang usa ka simbahan? Matthew 16:17, I will read it in English. Please read there. Jesus replied, kinungtan naman si Jesus ani, at konteksto ani, sa may ingon sa mga tao kinsa ko, ingon na uban. Si Elijah ka, si John Baptist ka, nabanhaw, nabalik. Okay? Pero kamo, ingon si Jesus Christ na kasi dito, kinsa man mo paminaw ako, si Pedro ra nakashoot. Yun siya, you are the Christ, the Son of God. Ningon dahil Ginoo, dili, gikan ni mo Pedro, kung dili, gikan sa akong amahan, gipadaygan ka, kung gitagaan kang pagtuo, na ako yun, ang ipadala, gikan sa amahan, na buwa sa tanang katawhan. O yan, aside na ni Ana, after ng conversation, si Pedro, kay Igo siya, first order siya, napanada yung kasing-kasing na sa atay. So, kisa Ginoo mamatay siya, o sabi ni Pedro, Pedro, pwede kong matay, o nakagod ni. Gawas ng hambog, sabi kong Ginoo. Diya sa dayon, nindot kayo na siya nag-accomplish, bang! Tumba sa dayon sa Ginoo. Kaya nga naman, tungkol kayo, wala siya magtanaw siya kasing-kasing, wala siya magbantay, bitaw na siya, may-praise siya sa Ginoo. Okay, na pag siya ang praise niya, dito nilikan sa imo, para na biligyan po sa siyang kagaling mo. That's one thing you must really be careful of. Usa pa imong ma-achieve, mahimo sa Ginoo, especially magtong-tong lagi rin muwang imong sinabuhi ay kausahan. Muwang ka na imong gibuhat, dedicated kay ka ng buhat niya na. Worship leader ka, pag-practice ka mo everyday. Ma-check sa mo sa mga kisuna, mag-practice naman ka na may team, magsulo-sulo naman din ka. Kung di man ka kung na yung mga situation, hindi man ka magpakorek. Nagpo-correction ka, malalim mo ka. So that's the problem with taas pa yung kay garbo ang tao. Kaya every time sultihan ni mo, improvemaan ni, makabati ng yung patuan diha, etc. Taubo ni mo, certain things, areas silang kinabuhi. Matulinig yun ang tao. Lugid silang madawatong. So magigsunan, si Jesus Christ hindi, Amen. 17. Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by man, but by my Father in heaven. I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it. Hinumdumi magsunan, Peter, next, Peter, in Greek is Petros, a small piece of rock. Dako lang gamay sa stone. So ngayon ka, inani ka na si Peter. Usually stone, mura ba nag-imo ng mabibigit pa. Diba sa mong kamot? Dako-dako na din na, mura boulder na. Massive boulder, aman din na yun ang umalsa. Mura booking as Naga. Pinanglan yung umalsa ko. Okay? Kaya, ang pag-ingon ni Jesus Christ, on this rock, you are Peter. Ano yun siya? You are Peter. Ikaw si Pedro, ikaw ang gamay nga bato, o kining dako nga bato, pinaagi ning dako nga bato, tukuron ko ang akong simbahan. It was Jesus Christ referring himself as the rock, Petra, huge
huge, dako kaayo, na rock, di mo malsa. Di gani mo mahimo ganang boulder, ano mo, ana sa bukid, mo kaut-kaut, na kurinet, sa usa ka bukid. Sa paghil, di makahimo ang usa ka galmiton sa tao. So, klaro ni, ako na iklaro ninyo, maon yun na ang atong ituan. Many people believe si Pedro siya yun ang magpupot sa yabi o siya ang pinakaulo sa simbahan. Kung atong ulo, atong leader tao, dinasa matapadong. 1 Corinthians na ingon si Paul mismo. Kung akong gihagan yung pagtulunan sa tao, why mong kadungan? Pero wisdom and power of God din mo si Jesus Christ. So, si Jesus Christ, hatag lang ko ninyo mga proof na rock is Jesus Christ ang reference na. Deuteronomy 3:24. He is the rock, His word is perfect, for all His ways are justice. A God of truth and without injustice. Righteous and upright is He. Deuteronomy 32:15. But Jeshurun, grew fat and kick. You grew fat and you grow thick. You are obese. Then forsook God who made him and scornfully esteemed the rock of his salvation. So, naghisbog is mga Hudiyo nga wala silang musalig sa bato sa ilang kaluwasan. Bato sa kaluwasan. Kaya may naman lang kinabuhi. Ito mo na problema sa edad ng Christian. May ito kinabuhi. Tayo mo tatakin sa inyo. Okay? 1 Samuel 2:2. No one is holy like the Lord, for there is none beside you, nor is there any rock. Basta may meaning yun ang rock sa Old Testament? Sure. May pag-sure di ay, ano kita niya? Sure. In Greek, in Greek, Hebrew, boulder, a refuge. May kag-refuge. Diba, ang kuweba na nasa dako kayo nga, bato. Diba? Huwag kag-kuweba ito lang, kaayo, kaya na, dako kaayo nga bukid, dako kaya nga, bato. Mauna ang rock. 2 Samuel 22 verse 2. And he said, the Lord is my rock. So, lain siya na klase sa rock. Sela. Ang craggy rock, the same gihapon, fortress, ato pa, dako gihapon. Okay? Except our God. 2 Samuel 22:47. The Lord lives. The Lord liveth. Blessed be the rock of my salvation. Kamo mga nagunan ng Christian, nagunan ng kayo muli. So may binigyan ko na, sure, hindi ako na. Okay? That God, blessed mo nga, lahan ang bato sa akong kaluwasan. Ako siya bigay. The rock of my, again, salvation. Sunod, Psalm 18:46. The Lord lives. Blessed be my rock. Sure, again. Let the God of my salvation be exalted. Psalm 28:1. To you I will cry, O Lord, my rock. Sure, gihapon. Okay? Do not be silent to me, lest if you are silent to me, I become like those who go down to the pit. So, nangayo siya sa bato sa kaluwasan, ayaw tagpakailang Ginoo. Sulti ko pirmi, mao dili dapat ako. Ginoo, sulti ko pirmi ko sa iyo ha. Sulti ko pirmi, sulti ko correction ni ko kung nanay ni build up na darmo sa kasing-kasing ha. Ginoo, diyan ko pirmi Ginoo, kung naging mo kung desisyon ko na nang hindi mo, Ginoo, sulti ka, one sa gana nang hid, may mo na sa God. You know, if we make God our God, ako na nang isalig sa Ginoo. Kaya sigurado rin siya. Rock siya, dili na siya matumba. Psalm 94, asa na ba? 89:22. He shall cry to me, you are my God, my rock, my God, and the rock of my salvation. 94:22. But the Lord has been my defense, and my God, the rock of my refuge. Psalm 95, verse 1. Oh, come, let us sing to the Lord, let us shout aloud, joyfully to the rock of our salvation. So God declaring Himself as the rock. Din He sa Isaiah 44:8. Siya mismo maningon. Kani ang sa mistam ni. Kani si Samuel ni. Kato uban. Pero din si Kristo Jesus pinaagi ni Isaias. Ni declare ako ang bato na diin kamo, di ba foundation?
Siya Ang pundasyon sa buto. ito, siya ang likon na pundasyon na to. So, Isaiah 44 verse 8, ningon siya, do not fear, do not be afraid. Have I not told you from the time and declared it? You are my witnesses. Is there a God besides me? Indeed, there is no other rock. I know not one. Narito sa New Testament, si Pablo declare na si Kristo Jesus ang rock. Romans 9:33. As it is written, behold, I lay in Zion a stumbling stone and rock, Petra, referring to Jesus Christ, of offense. Kaya siya ang bato na ang mga tao mapandulgod. Okay? And whoever believes in Him will not be put to shame. 1 Corinthians 10:4. And all who drank the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock, Petra, that followed them, and that rock, Petra, was Christ. Mas klaro pa sa Corinto, 10:4. Asa sila sa ginoo ni sa ginoo ngadto ni Moses. Kaya reklamo sila, sa ni Moses, huwag ni tubig, humigila sa yuta, nindot ko na asa na huwag ni tubig. Manang sa disyerto, sa ginoo ni sa ginoo. Kanay mo, gilaga atong ko diha, sungko diha, Moses, mong ampo sa ka, mo speak ka sa rock, mo strike ka tatulo, okay? And then bawas ang tubig diha. Di ba kakita mo sa mga waterfalls? Rock. E kung di nga rock, alam, may kuha na bidahilin sila. Rock siya. No, sa unang gamay ko, may bumalik ko, asa ka bita ng tubig? Kaya ba kita tubig na bita sa dagat? Okay? So, muna sa gamay niya, ako matog, kayo mo, sumbay ko, bitan sa rito sa facility pa kayo na. Okay? Nakita mo sa oversea nila na river Palong, ang bote ko dalupi kayo mong subayo, asa dyan niya ang tinugdan niya. Yung makakita kayo ng miglain pang mga gamay ng mga false sa unahan sa badalo ko ng dagahan. So, si Peter, ningon si Peter, declare siya na si Jesus is rock and dili siya. Okay? Balik ko na to. Si Pedro, dili rock Petra. Petro siya, gamay na bato. Ningon si 1 Peter, and a stone of stumbling and a rock of offense, they stumbled, being disobedient to the word to which they were also appointed. Dibuok, tabasahon mo dibuok teksta din ha, nagsulti, nagtisgot si Pedro with Jesus Christ as the rock na mapandulan sa tao, na dili mo to niya. Okay? Yung mga taging mo sa Mateo, kung hagbulin mo mga bato, pisat ka. Pero, kung ikaw ang mahagbulan ng bato ha, mabuak lang ka, buwag mo mga bukog, lumuli ka. Okay? So, pag-ingon ni Jesus Christ din Matthew 16:19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loose in heaven. Ang gimilipad ni Jesus Christ nini, tagaan kita sa liyabi, Pedro. In short, ikaw ang mag-abli sa putahan, din magsugod o pagkayab ang ibang hilyo. Mao to atong nahibaw-an na si Pedro ang ibarong og 30,000 ang naborn again. O gawas sa mga Hudiyo, o sa lalaki kasi mga tao, in the book of Acts 10, di ba si Cornelius na usa ka leader sa Italian nga regiment or military? Di paadto siya sa Ginoo. Kung si Cornelius na yun sa datuwa sa lingang Pedro, kay musulti siya may tungod sa kaluwasan na akong ipangita. So, pag-ingon sa dinhi nga, whatever you bind or loose on earth, si Kristo Jesus ni hatag o authority ni Pedro o sa tanang apostoles o sa tanang leaders na sa katawhan sa Ginoo hangtod nining panahon na o sa mabot pang mga panahon hangtod ano sa kaning panahon na mao ni ang base sa Matthew 18:18 labi na sa disiplina. Din ang usa ka tawo kung tinuray siya ng hinulsol, pasayon siya. Kung wa siya maghinulsol, disiplina siya. Kung ang tanang taong na tinuray na born again, ang mga leaders may makaingon. Tinuray din na siya ng born again. Kaya na siya, dili tinuray ng born again. Kaya nga naman, makita lagi sa bunga sa Espiritu Santo. Basta may bunga sa Espiritu Santo, kasilag ba? Kaligot-got ba? Kaulag ba? No. Love, joy, peace,
kindness, goodness, gentleness, self-control. Ang end yun na self-control. So, pag natin control sa atong mga pagsigigtan o diha sa mga salida nga bati o sa pag-spend more time sa atong tab o sa atong cellphone kaysa Bible, mas nakata din sa communicate sa mga friends, asa na ta, naunsa na ta, ang gira kay ka din, naunsa na ta, wa ta masigig discuss na to personally. Kaya naman sa ko, mag-share ra jud ka sa mga dinhas mga tao. Ang ka mga balay-balay. Ang talagang mga relatives sa mga kailan din sa Cebu. Kung may mga kamato din, intentional ka nga mo disciple o magatawan o musangyaw sa punong sa Diyos na katanila. Ang di man yung buhat ko. Kaya wala ang Espiritu sa Diyos, possible. So, mga na mga buta na mga isuna. So, sa pagbayad ni Jesus Christ sa heaven, na nakita natin sa Acts 1:15, mga na itong nakita na 120 believers ra ang nagtapo. O after sa preaching ni Peter, ang simbahan sa Diyos nagsugod sa pagtapo. Nagsugod na siya o dalang makatawan, gi-join together, build together, o nahimo, o ni-rose together as temple of the Holy God. So, ngayon po, pagsugod sa simbahan, from 120 plus 3,000, 3,120 souls. Mo ng history sa simbahan. O kita ang continuation sa pagtukol sa simbahan sa Diyos. O kinamdumi, pinaagis sa dugo o lawas ng grabing sakripisyo ni Jesus Christ. Ikaw o ako, nahimong iyang simbahan. Dito po niya pinaagis sa iyang dugo o sa iyang lawas. Magkwerte kayong sandan o bulpo kaayo. Asa man ka makakita niya. Kita mo, value ka o kwarta, may mga ka na, oy, hinabuan ako ninyo nyo, suksika ng akong sakit. So, kung ganang ka ng US, ata ng mga US pang family. Correct? Lagi na sila naghabot. Pero ang imong pagka-born again, ang imong pagka-bagong na tao, ang imong pagka-lahi na is in Christ. Diyos ni nga nagsakripisyo para nimo. Ang Diyos pa dyan ang magsakripisyo, kaya why makabayad sa iyang sala? Siyang kabaling panibamot. Muna ang klaro niya na. Gets na, mga katawhan? Klaro ka? So, man nga, asa man ang atong sentimiento, asa man ang atong loyalty, asa man ang atong yung pagtanaw ng kalibutan na magsige kang panginamuhi o magkinamuhi na kanya ng Kristo. Dili away sakto. So, kaya man hinmo sa tao ang simbahan sa Diyos, kung dili mo mismo ni Kristo Jesus, kaya siya ang ibay sa tanang sala, then kisay ang ngayon itataas. Kisay tagaan dugyanan sa atong panahon. Awa na, kita katumbag yung panahon. Basta okay na ta, Lord. Pero magdaw. Daw okay na sa atong panahon. Hindi man dito ganang matawag panahon sa Ginoo. Kaya kaning panahon lang eh. Every day, ang panahon mo should be given to God. Dapat nagsige ka muna sa mong kasing-kasing o muna asa gud siya. Every day, imo yun ang check upon. Kaya ko lagi ko, asa ang imong oras. To ang imong kasing-kasing. Kaya naman diha ka naka-invest, kaya naman ang imong treasure. Imong treasure, naa sa imong oras, o imong oras na imong treasure, di na magbuwang. Pinadin na imong tanan. So, asa man imong oras, di ba? Taas na oras. So, 24 hours minus 8 hours, pila na? 16. So, 16 hours nimo. Pila ang oras yung bigay sa inyo? Ang sa 16 hours na buhi kay ka, alive kay ka, partner ba nimo si Jesus Christ sa tanan mo ibuhat? Nanangkid ka, mo istorya ka, mususi ka niya, mga ikabiyan niya? Or, dahil sa ka, Lord, binora man ka, papilit na ko sa bumbong, diya lang sa ka, huwag kailangan mo sa akong kinabulo. Ako lang sa niya, trabaho mo niya, huwag kailangan mo sa akong trabaho. Suksik mong trabaho, pinag-trabaho. Managagang kayong palpak. Manang bisag yano kayo nga dibuhat ko. Mupalpak pa dito ang usa ka Kristo. Anong kayo na, no? Wala ko tayo. Kamu mismo, manubo mo, mupalpak. So, ko mo nga naman.
Kailangan o trabaho nga, di ba o? Sakto? Sakto, dili. Kaya ano kita, mapalpak ng punta. Most of the time, may tagalang pinagsala. Kaya mapalpak pag kita, di ka kita mo ako na huwag din natong itugyan ang atong plano, ang atong mga desisyon. Sige mo. O, tugyan ba niya nga na? O, ginawa man akong desisyon, pero wala kay say. Basta ako na itugyan, mura mag-pass the paper. Complete kang muna kag-sir, pass the paper. Di ba na mo na anak? Di ba plano, matagbuhato ng silang kinabuhi. Kinahanglan man dito si Jesus Christ. Ang pil. So may suna, nag-hope ko nga makapko na dyan mo. Kaya ang ginobaya is admonishing us, teaching us, calling us. Naniling tuiga, o sumabot pa nga tuiga. Train yourself to be godly. Unsa na nga verse? Chapter 4, verse 7. Sige ngon. Train yourself to be godly, for physical training is of some value, but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come. Kamu tulis kalimutan, exercise kalimutan. Tutuloy natin. Pero, maninuod ka, may mga kang Diyos no? May kang Diyos no, magbantay ka sige sa inyo lang muna kasing-kasing. Correct? Lagot yung po. Magpadalo kasing talagot. O may mga kanino, naglagot ko, pero hinuan nga sakto nga lagot. Ngayon, sa di po kang maglagot. O bakit, asam ni ko diba kong talagot? Yesterday, I was really angry. Ito ba yung prayer fasting? Diba, nagsige na ito, sana magsaktan akong anger. Hindi ko ganahan nga mag-rule ang akong adlaw o akong mga desisyon based sa akong emotion. Kamusta yun kanina? Kung kanya akong ganawan na, bati na. But God is God. So, kukya ko masintas mo. Pwede ko pwede. Yung maglakaw, may mga desisyon, etc. Nakakasintas mo. Is bakit? Nakaangklad kasi asa ka naglabot pa kaning tawanan o kaning mga tawanan bro focus kay ka na lang tanaw ni mo tanong mga tao sila na kaya ganahan kay ka na lang mga saba na mga usay bumuhato nila mura di ba maapi ng ubang tao kay labi kay ka kasupok sa tuban nila mao mga uban so kumusta man tani ana nabuo ko mga supok ka anak dili din na kaning ba mga tao maway labot ano sila kasi apila suko ko ni anak. Yung surya mo kung sabihin, gusto pag inahan niya si sabihin, wala ka sa sabihin. So, hindi mo sabihin, saan ka sabihin? Kaya mo anak, sabihin ka, kaya. Nanawag din ako. Pinuha ko siya. Kaya lain mo istoryahan niya, huwag na siya labot sa sala sa iyang anak. Tapos inahan man na suko ko, kasi labot ang iyang anak. We need to be clear on that, and that's being godly. Magbantay kasi mo kasing all the time. So, train yourself to be godly. Kay templo kasi Ginoo din ang Diyos na kuyo diha ka. So, may sunan, nag-hope ko, nakasabot yung mo. Ang sala, maoy maka-uwang, maoy maka-separate nato. Isip, usa, ta, kakatawhan, usa ka building, usa ka lawas. Kristo Jesus. Nag-hope ko mawala yung mga isa-kinsa na tuloy na matangtang sa lawas ng Kristo Jesus kay wag yun magtarong o lakaw diha sa inyo. Again, ako yung ending meaning blessing gikan sa Diyos why problema. O ganahan kang blessing panalangin sundan ang itaw ng Ginoo. Higumaa ang Ginoo o sunda siya. Kay iyang pamali, dili lisod based sa Mateo 11. My yoke is easy and my burden is light. Naghahanap yun tayo ang naghahanap yung panghimong restoration ang Ginoo para makasabuta. Lindot na dito. Unaha ko. I hope you make the choice. And as we close in prayer,
na kay mga butang na huwag ka din mo surrender sa Ginoo. Kung ikaw sud gawas ka sa Ginoo, ay lang sa kapil sa ay lang sa kapil sa communion. Ayaw duwa-duwain ang Diyos. Hindi siya pwede ka duwa-duwain. Pero kung yung ka magtinood na ako sa Ginoo, di pa kinusot, niya pakita amin. Ipakita sa ng Diyos, na tinuray na Diyod ka ang maglakaw sa Ginoo the rest of your life. Kaya every time mo appeal ka ni ini mo, partake ka sa once a month na gani na tumihin mo na communion. Kaya mauwalong ka na huwag mga tao na nagitawa ka ni appeal. Then, hindi mo ginuna, hindi mo pagawin mo, hindi mo garbo, huwag mo na ang latigo sa ginawa mo niya. Kaya klaro kaya na din sa mga Korinto 11, mga mananggagang mamatay dahil sa mga masakit, tumugkay, wala nila. Kasi ka nang kimuangat, matinuanon sila sa inyo. Kung ilang yamaan, bugal-bugalan ang kanihapon. Na simbolo sa pagbalik sa Diyos, o una sa tanang sa iyang kamatayon, sa iyang pagbutak na nato, o sa iyang pagbalik sa mga ng mga. So let's just close our eyes. I would like to ask the worship team to come and play songs to the Lord. Ganito mga mahal. Nagangpugay ba kung nangyari kung may himuon mo ka, kay tao mo yung nagahit ko, na nakasunod yung kaan sa mga mensahe. Kung mabilio na yung tanam, ang pagsubay, pagsunod mo. Isip mga katawhan, yung itawagan na himong templo, gawas ng Kristo. Diinbot ka, at pinaagi ng yung templo, you will look good, O God. You will be heard pinaagi ng temple. Changes in our lives will cause others, nangita o paglaon ng tulad mo. Ugamahan, sa asang pamaagi na paninigos sa day kami ng kasayo amin. Ang tuloy kami. Kung sa tinsa karoon ng buot ng ganyan, sunod kami ng pinasyaos na kami. In the precious name of your Son, Jesus Christ, we pray. Amen.